Jesus maluluoy sa kanako, pasaluon mo kami. Ang salagis buntang nako, pili na mag-usap kami. Ikasiyam na istasyon, si Jesus gilansang sa krus. Nagasimba o nagaday kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos na krus, gitubos mo ang kalibutan. Sa pag-abot nila sa dapit nga ginganlab kaladera, gilansang nila si Jesus o ang duha ka kriminal. Ang usa, diha sa iyang tuo o ang usa sa iyang wala. Unya miingon si Jesus, Amahan, pasaylua sila, kay wala sila mahibalo sa ilang tibuhan. O gibahin-bahin nila ang iyang sapot, pinaagi sa ripa. Nagtindog dito ang mga tao nga nagtanaw, samtang nagbugal-bugal kaniya ang mga pangulo sa mga Hudyo. Gibugal-bugalan usab siya sa mga sundalo. Kining mga pulungan na hisulat sa ibabaw sa krus. Kini siya mao ang hari sa mga Hudyo. Iunsa kita paghigugma ni Jesus? Nya kitang gihigugma pinaagi sa pagsakripisyo sa iyang kaugalingon alang kanato. Ang pagbahin-bahin sa iyang sapot may tataw nga timaan sa paghalad sa iyang kaugalingon alang kanato. Kung buot ka nga may sama ni Jesus sa paghigugma, ihalad ang imong kaugalingon ingong sakripisyo alang sa imong isig katawo. Mo kinangtataw nga timaan nga ikaw migahin sa imong kaugalingon ngadto sa uban. Kinahanglan nga may sama kita ni Kristo, ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Kinahanglan hingpit na paagi ug malaumon kitang mosunod kini aron may sama ang atong hunahuna. Kabubuton ug kasing-kasing ni Jesus. Magampo kita nga iyang na siya mapuyo dinhi kanato. Pagampo, maluluyong amahan, ihimo mo ang tao magyatagon. Kinsa mohatag sa iyong kaugalingon sama sa paghatag mo kanamo sa imong kaugalingon diha sa larawan sa imong anak na si Jesus. Ihatag kanamo ang matuod nga pagkatapos sa masintasing aron makakatwa sa pagiging pagpugyan sa among kaugalingon diha sa imong